fresh green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Yet now I tread a different way. Death dogs my path with stealthy steps from day to day. I cannot find your peaceful place, but dwell in dreary darkness, longing for your face. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. I will look back in days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. All will be well if only you will shelter me. Mass intentions offered July 31, 2020, Friday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions. Complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Father Leonard Robert Macmanos, Jacinta Patalingho, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Furlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad da Cuba, Walter Dijos, Francis Cynthia, Jose Protasio, Lee Gaco, Arnold Piner, and Ampi Arcos.
Angeli Bano Valdevera Weli Ligayo, Dr. Emil Haka, Kali Balanga Family Tree, Dennis Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Bernardos, Denise Lionel, Kabilan Family, Alex de la Calzada, and Vicky. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, for Clive Philip that he can avail the E&E Charitable Foundation Scholarship, for good intentions of Maria Divina Endrina, for good life, good hearts, guidance, good health, safety, and protection of Kenneth Flash, Tricia Charis, Kisha Francisca, Bildwin, Cesar, Shai, Claire Shaizar, Chiska Kulin, Tristan Alexin, Daryl, Suso, Ruel, Viuli, Amor, Chiska, and Antonio. Richel, the clan of Juvenal and Carmen Osorio. Reneldo Bocado Jr., Hilbert Kiamco and family. For safe pregnancy and delivery of Bibi Tristan Alexin Savillano. For receptive the people of La Carlota City. Speedy healing of Rosalia and Noel Tan from COVID-19. For good health of all the members of the family. Healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion and Cleno. Long life, peace in our home. Unity within the family. For complete eradication of all diseases, especially COVID-19. For the people who are still working and the frontliners, may they protected and blessed. For good relationship and marriage. For good employment and protection of Eugene Inclino and family. First day Novena of St. Truqui of Sitio Cabreros, Basak, San Nicolas, Cebu City. Thanksgiving. For all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, the Singh family, Christine and Abeth, Chito and Grace Galang, Danilo, Consuelo, Bacosman family, Rebecca Hontelio and family, Jason, Veracu and family, Ortiz family, Laurentes family, Aldwin, Nikki, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, M.M. Tuazon and family, Inclino family, Divina Bocado and family, Mr. and Mrs. Boots Ruaya and family, Deborah Ruaya, Kiamco's family, Enrique's family, Gloria Liken and family, and Castelio family. 18th birthday of Samantha Marie Huisan. 58th birthday of Merlin Soliano. Birthday of Ruth Castelio. Masos, Binancio Antiga Francisca Hoson. Brigido Pasilan Sr., Brigido Pasilan Jr., Lucia Papas, Rosalinda Pasilan, Lourdes Pasilan, Mary Rose Pasilan, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael, Naon, Juanita, Matelde, Joel, Fe, Silas, Teopilo, and Crispin Jr., Mercedes and Eligius, Rolly, Jolie, and Marciana, Benita, Beatriz, Angel, Rolando, Asuncion, Fernando, Antonio, Benigna, Eliseo, Amada, Telma, Wilfrida, and Saturnina, Emerenciana, Carolina, Rodolfo, Sayong, Felipa, Lani, Nancy, Jocelyn, Bibing, Mauring, Esperidion, Jesus, Eduardo, Rofo Sr. and Jr., Adila Pires, Enedic Bongon, Doroteo Nakwa, Prudencia Abellanosa, Simplicio Abellanosa, Manuel Domingo Soler, and Nathaniel Abellanosa. Ernesto Pabriga Jr., Perry, Alex, Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro Manuela Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara, Silveria, Romulito, Remo, Victory, Fernando, Bidasco, Candido, and Lydia Eugene, Jesus Elizabeth, Jamie, Reme, Lee Fong, Restituta, Betes, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, and Anacorita,
Ronaldo Manureña, Elisa Pablo, Agnes and Nieves, Elisa Pablo, Hugo Crescente, Josepina Antoneno Placido, Radura Bandilla Comita, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Attorney Paterno Belsinia Jr., Ruben Antonieta, Gregorio Honorio Joaquin, Gleseria Idi Eufemia Fortunato, Celestino Regina Nancheta Carmelita Alejandro, Maria Freda, Seferino Sr., and Alexberto Camuro. Chanura Elmer Bob Gilbert, Lydia Binamin Sr., Cesar Lorito Ilita Ronald Ricardo Lita Angeles, Felipe Sr. and Jr., Eleutina Emerenciano, Lorendo Federico Jovita Pilar Bernardo, Azucena Joveta Gloria, Edward Eva Delia Mingo, Danilo Tampos, Hermano Mingo, Florencia Kabatingan, Wida Nef Elina Uping, Vector Berteng Gorio Inis, Jesus, Florencia Merto Rita Lalocha, Inigo Sr., Angeling, Bart, Bergie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Paulina Demetrio, and Bernardo. Bernadita Isabel Josepa Ignacio, Amparo, Flor de Liza Victoriano Victorioso, Sotico, Hena, Rey, Luisa Elpidio, Karing, Corazon Calvo, Ramon Enriquez, Daniel Oy, Cristita Oy, Edelberto Oy, Bernardita Isabel Bernardo, Manuel, Hermi Hilda, Fructusa Marcelo Maxima, Clito Erlindo Sr., Susana Forferia, Edgardo I, Tomas, Carmen Natividad, Manuel Adela Perez, Benjamin Jose, Bernadette, Angela Liting Ramon Sr., Munching Gigi Segundo, Veronica, Jesus Sr., Isidra Virginia, Gina Gloria, Flor de Liza, Efren, Rolando, Julieta, and Ismael, Santiago, and Eugenio. Segundo, Veronica, Virginia, Jennifer, Espiritu, Boyce, Esther, William, Rodi, Vicente, Caridad, Maria Gabino Sr. and Jr., Vicario, Nanding, Lourdes, and Arturo Sr. Marcelina Sebastian, Anatalio Anastasio, Pastor Dolores Herminio Cesar, Julieta Ben Lelia Mario, Michael Beatriz, Michael Bibi, Clem Andres, Fausto, Anselma Gerardo, Romeo Braulio Rosetta, Paciencia, Felipe Sr., Florante Joy Jesus, Gina Saturnena, Rodel, Cesar Sr., Manuel Praxidis Candido, Ana Consorcia, Victorino Roberto Sr., Josepina Agrestina Agustin, Romulo Francisco, Josipos Peregrino Imi Dioscoro, Soledad Basilia Honorio, Yotequio Rina Bienvenida, Antonio Kakilala, Carlos Gadiani Gaboya, Manolo Cabanteng, Concepcion Manoreña, Nemesio Manuel Jefferson, Junaidi Melesio Wilson, Primitivo, Ramel Rey Evangelino Andreo Consolacion, Webster Inocentes, Vector Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Mili, Maria Rosario, Catalino, Filomeno, and Gregorio. Magdalena Jose Raul, Ninita Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Praxidis, Julian, Paz, Emilio, Alipio, and Jesus. Gloria, Joseph, Enis, Hereno, Sedney, Brigida, Antonio Sr., March, Praxidis, Joseph, Paz, Julian, Alipio, Magdalena, Emes, Epipania, Justina, Segundina, Emilio, Antonio Sr. and Jr., Venancio Sr., Enriquito, Lucia, Leon, Jose, Rinaldo, Roseng, Felix, Rubencio, Dining, Albert, Opilia, Eduardo, Luisa, Ape, Ani, Leno, Cecilio, Radaza Sr.,
Iluminado Elisa Rinaldo, Candida Carmenita, Pat Debeno, Lauro Mayet, Sabiuna Feli Cura Dumuran, Felicitas, Alex Flor, Placede, Jodenio Jurel, Angel Felicitas, Mariano Ke, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio, Bungtan Jr., deceased Pilmusa Guards and Clients, Pat Belseña, Orlando Sr. and Jr., Carlos Sr., and Lionel. Marvin Carmen Alberto Autiquia, Noe, Rachel Asuncion, Pedro Valentin Maria Edna Castro, Francisca Imbalzado, Alex Atanuza Murakami, Berhelio Niñal, Nanay Uray, Jesus de los Reyes, Edgar Emelio Cerelo Modisto, Norwin Bitoño, Rufeno Raimunda Erineo Sr. and Jr., Noemi Rinaldo Sr., Elsie Elpidio, Maria Victoria Timoteo Alfredo Rufeno, Raimunda Noemi, Erineo Sr. and Jr., Timoteo Alfredo, Hani Lee, Hospicio Marcelo, Dolores Amado Ricarda, Demetrio Erlendo Almudier, Idna Cabasi, Magdaleno Maria Elias Sr., Romeo Maria Desi, Ramon Sr., Agustin Jr., Leonido Condrada, Alan Shalani, Sheila Marie, Angeles Ramon, Jose, Jesus, Juanito Eduardo, Julius Basilisa, Plácido Francisco, Rosila Jesusa de los Reyes, Laurencio Tampos, Roberta Bacayo, Bartolome Sr., Marta Bartolome Jr., Abayap, Manolita Bres, Juana Nacorda, Catalino Bellaber, Soteria Migalien, Leonidis Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Sr., Antonio Iala, Jose and Esperanza Distoa, GC Pacardo, Constancio Abapo, Joseleto and Eden Lim, Magdalena Opelia Isabel, Judith Binhamen Romulo, Benedicta Florencia Doroteo, Nita Ismael Teresita Tampos Umauas, Teresito Yap, Domingo Dolgoymi, Paul Chris Lauras, Wenceslao Laplana, Tita Alvarez, Constancio Pipito, Sofronio Savillon, Modista Savillon, Arcadio Viajidor Sr., Consorcia Viajidor, Francisco Viajidor. 8th Day Novena of Jared Rines and Tuma. 6th Day Novena of Erlindo Almudiel. 1st Novena Day for the soul of Filipa Tan. 40 days of Erlinda Alvarez, Constancia Sabella, and Angeles. 5th Day Novena of Heather Chloe Riponte. 4th Day Novena of Jonathan Sotes. 9 days Novena of Alex de la Calzada. Birthday of the late Milagros Solon and Ignacio Cagata. Death anniversary of Presentacion Ubilag. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Uban sa mga bagong awit, ang
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Mga igsuon, welcome sa atong Eucharistic celebration. Nining katapusang adlaw sa July 31, online mass sa alas 6 sa gabi. Atong gihandom karon ang memorial ni Saint Ignatius of Loyola, ang founder sa mga Jesuits. Ato sang iampo ang mga Jesuita nga magpadayon sila sa ilang misyon ug duyog sa katuyuan ni Saint Ignatius. And I would like to invite you, brothers and sisters, labi na diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay, following us online, to offer your personal and family intentions nining atong altar. Among them, good health, safety, protection of all our parishioners of Lourdes Parish, Marian devotees, seafarers and their families, frontline health workers and their families, Wilkris Appliance Corporation family. Atong ihalad usab kini sa nagsaulog sa ilang mga birthdays karong adlaw, especially akong mama Maria Elena Figuracion, for Erlin Amay, Julieta Katuburan, and the 58th birthday of Merlin Soliano. And ato sang i-offer kini atong misa sa mga masakiton, especially for healing and spiritual strength, recovery for them. Labi na sa mga COVID positive sa Barangay Tisa, and also for Brother Lamberto Tena, Father George, Justice Boy, Lyndon Ruiz, Luz ng Isang, Sara Montejo, Elena Bernasor, Leslie Suliban, Coli and Jingle Dake, Lara Damole, Dr. Pasita C., April Jeresa, Flor Apape, Dalen Gloria, James Arsenio Ponce, Brennan Pelayo, Kenneth Macaraya, Gary Borelli, Wilma Yu, Nove Kim M.M. Wesley, Rosalia Noel Tan, Joel, Ray Claveria, Ferdinand Canales. Ato sang iampo ang mga nipanaw na natong makaigsuunan, especially for Tita Alvarez, Teresito Yap, Pat Belsinya, Felipe Tan, Constancio Pepito, Amelia Cornejo, Dennis Delgado, Vicenta, Mary, Sotera Migalien, Epifania Bas, Plaridel Seno, Lily Minyoso, Matilde Adolfo, Christine Micabalo, Merita Gahob, Naomi Iscario, Nesitos Beltran, Juana Valencia, Jaime Nagaran, Julieta Belleza Gabero, Teresita Maricho Rogelio Humauas. Brothers and sisters, atong sugdan ang atong pag-ampo, pagsimba, maghinulso kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining alaot misali lamang sa kaayo mo kaluyan mo na o ginuuwag tangan mga kong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaabot ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan,
ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, aron pagsangyaw sa labing dakong himaya sa imong ngalan, imong gihatag sa imong simbahan si San Ignacio, itugot nga samtang makigbisog kami dinhi sa yuta, pinagi siyang panabang ug pagsunod sa iyang panig-ingnan, mahimuunta kaming takos nga purong-purungan uban kaniya diya sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Wala madugay sa dihang naghari na sa Huda si Joaquim, nga anak ni Josias. Giingnan ako sa Ginoo. Tindog didto sa hawanan sa templo, ug isulti ang tanang ipasulti ko kanimo, ngadto sa mga tao, nga gikan sa kalungsuran sa Huda, nga muadto sa templo, aron pagsimba. Ayaw gayud sa ilui bisag usalang kabutang, basin pag mupatalinghog sila, og biyaan nila ang daotan nilang pagkinabuhi. Kung buhaton nila kini, dili ko ipadayon pagpahamtang ang katalagman nga nahuna-hunaan kong buhaton kanila tungod sa ilang pagkadaotan. Gisugo ako sa Ginoo sa pag-ingon ngadto sa katawhan. Ako ang Ginoo nag-ingon, nga kinahanglan sundo ninyo ako, pinaagi sa pagtamod sa mga pagtulunan nga gihatag ko kaninyo. Kinahanglan nga patalinghugan ninyo ang mga pulong sa akong mga sinugo, nga mga propeta nga gipunayan ko paanha kaninyo. Apan wala gayud kamumutuman sa gisulti nila. Kundili ninyo buhaton kining mga butanga, buhaton ko ngadto niining templuha ang nahitabo sa silo. Unya ang ngalan niining syudara, gamiton sa tanang nasod sa kalibutan, silbing usa ka tunglo. Nakadungog ang mga pari, ang mga propeta, ug ang tanang tawo kang Jeremias, nga nagsulti niining tanan didto sa templo, og sa pagkahuman gayud niya agsulti sa tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya, gidakop siya sa mga pari, sa mga propeta og sa katawhan, og naninggit sila sa pag-ingon. Angay kang patyon tungod niini, nganong nag-ingon ka man sa ngalan sa Ginoo, nga kining templuha may sama sa silo, ugon-ubon kining syudara, og walay bisan unsa nga makaikyas. Gipon sisukan sa katawhan si Jeremias didto sulod sa templo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Labaw kadaghan kay sa mga buhok sa akong ulo, sila nga nagdumot kanako sa walay hinungdan. Labaw ra kaayo kay sa akong kusog, sila nga sa walay katarungan akong mga kaaway. Kinahanglan bang iuli ko katong wala nako hilabti. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Sangli tungod kanimo giantos ko ang insulto ug ang kaulawan nagaluko sa akong naong. Nahimo ako nga usa ka sinalikway sa akong mga kaigsuunan, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Tungod kay ang kasilag sa imong balay nagaut-ut kanako,
ug ang mga insulto kanila nga nangaulipas kanako, natingog diri kanako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Apan nagampo ako kanimo, o Ginoo, alang sa panahon sa imong kaluoy, o Dios. Sa imong dakong kaayo, tubaga ako, sa imong walay hunong nga panabang. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Palihog manindong. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mipauli sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga ug natingala ang mga nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nangutana sila. Ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya mao man ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Ug ang iyang mga igsuon, sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba niya man nagpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babae? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila si Jesus. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin, gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, o Kristo. Palihog manglingkod. Mayong gabi kanatong tanan. Di ako nutoy usa ka tiguang nga babae, nagpuyo siya usa ka apartment, ang iyang silingan tapad niya usa ka atheist, usa ka tawo nga wa nagtuo Ginoo. Ug kada adlaw kining babae, kining tiguang mugawas sa iyang kwarto, maglakaw-lakaw, mag-exercise, unya kung maabot siya sa tungod no sa pultahan nining iyang silingan atheist, iyang tuktukon kini, unya mosinggit siya, praise the Lord. Unya ang atheist nung atua dito sa sod, no mosinggit pod, mo reply, why Ginoo? There is no God. Ug iya kining buhaton hapit kada adlaw kay mag-exercise man siya. Pero sa kaadlaw sa iyang pag-exercise, nakalimot na siya tuktok kay napuno man siya problema because she suffered financial difficulties ug tungod sa COVID kay nahunong bitaw ang iyang pensyon ug wa na siya kwarta ug na siya nagproblema siya sa pagpalit sa iyang pagkaon. Busa nagampo in taon sa Ginoo, Ginoo hunungan na kining COVID nga hinaut unta no na nakoy kwarta ug makapalit na ko og groceries. Sa iyang pagampo niini iyang gitapos kini sa pag-ingon, amen, praise the Lord. Nakadungog ang iyang silingan na atheist ug naghuna-huna siya no nga siya mopalit sa grocery. So pagabuntag, pagawa sa tiguang, pag-abli niya sa pultahan, diha sa tiilan sa pultahan na daghang mga groceries. Ug miingon siya, praise the Lord. Unya migawas dayon ang atheist ug miingon siya, dili na gikan sa Ginoo, gikan na nako tan-awa, wa gyud Ginoo. No nga way Ginoo nga nag-atiman nimo, way Ginoo nga nagpangga nimo, ako pa
maoy nagpalit sa imong grocery. Ug ang tiguang mitan-aw niya, mipahiyom og sweet kaayo ug miingon ang tiguang, "Praise the Lord." Kay ang Ginoo dili lang he did not only provide for me, iya pa ganing gihangyo si Satanas aron mobayad sa groceries. Mga igsuon, atong gibasa karon nga ebanghelyo, we are reading from Matthew chapter 13 verses 52 to 58. Dinhi atong nadungog nga si Jesus mipauli sa Nazareth, homecoming. Unya, instead nga malipay ang iyang mga katagilungsod nga miuli siya, naunsa man nga gi-reject man hinuon siya, gi-discriminate man hinuon siya. No, and they became unbelievers. Mura silang mga atheista, no, kay wa sila motuo kang Jesus. In fact, they even questioned his capacity and they questioned his background. Niingon siya, diin man niya kining maong kinaadmana. Di ba yano raman ni siyang tawhana? Ordinaryo raman ni siya nga karpentero. Kailaman ta sa iyang mga parente, sa iyang mga ginikanan, nga wa magyud ni ayo ning tawhana. Ug tungod ni adto, because of their lack of faith, Jesus did not perform any miracle because of their lack of faith. Mga igsuon, no, this episode in the life of Jesus tells us a significant lesson. And what is this? Unbelief is dangerous to our health. Ngano man, brothers and sisters, why is it dangerous? For 3 reasons. Number 1, because unbelief blinds you. Tanawa, no, kining mga tawhana, mga silingan ni Jesus, tungod sa ilang way pagtuo kang Jesus, nabuta sila sa kaayo sa mga milagro ni Jesus. Didto sa Capernaum, didto sa Kana, naghimo siya daghang mga milagro, daghang mga tao ang nakasaksi. In fact, crowds witnessed his miracles, and miracles were happening everywhere Jesus went. Ang mga bulag nakakita, and the deaf they were hearing, and the mute they were speaking. Bisan gani ang mga patay gibanhaw ni Jesus. Obvious kaayo na pinaagi ni Jesus, God was working through Jesus. Obvious kaayo, but lagi, because of their unbelief, nabuta sila. Their eyes were blinded because they were skeptics and they did not believe. Bisag obvious na kaayo, gisalikway nila si Jesus. Until now, we can still be blind. Ikaduha, unbelief poisons the heart. Makahilo sa imong kasing-kasing. Tanawa ning mga silingan ni Jesus, iyang mga katigilungsod, na daot ang ilang kasing-kasing, na poison tungod sa ilang kasuya, because they became suspicious of Jesus. Ang nahitabo, they belittled and they underestimated Jesus. Mingon sila, karpentero raman ni siya. Dili man ni siya usa ka scholar. Wa man ni siya PhD degree. He is nobody. And because of this, tungod niini mga igsuon, their heart became resentful, bitter, soured, and they became narrow-minded. Pagkapait. And finally, unbelief robs you of joy. Kining mga tawhana, nawa na ang ilang kalipay. If his townsfolk welcome him with great delight like Zacchaeus or like Martha and Mary, Jesus would have performed many miracles in their midst. If they were proud of him, if they had honored him, it would have been a fiesta celebration. But because of their unbelief, miracles were missing and healing weren't happening. There was no explosion of joy. Brothers and sisters, this unbelief is really dangerous to our health. Tungod ni ining tulo ka punto.
Tungod kay mabulahan ta, mabulagan ta, it will poison our heart, and most of all, it will rob us of our joy. But what can faith do, brothers and sisters? With faith, faith opens our eyes to wonder. Ug makaingon ta, praise the Lord for His goodness. And it warms and comforts our heart. And most of all, it brings an explosion of joy. While unbelief is dangerous to our health, faith is favorable to our health and well-being. Amen. Palihog manindog. Magampo kita sa Dios ug mulaom kita kaniya sa dakong pagpaubos ug moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang binunyagan sa tibuok kalibutan, nga magmasaligon siya sa Dios sa tanang panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga mosalig kita sa atong magbubuhat, ug mudangop kita kaniya nga masaligon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga natapta nining COVID-19 virus, makabatuna og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanila nga mihalin na, nga makadangat na sila sa bangkete sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo, mga igsuon, good health, safety, protection of all our parishioners dinhi sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, mga devotees of Mama Mary, seafarers and their families, frontline health workers, Wilcris Appliance Corporation family. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Atong iampo ang mga intentions atong mga birthday celebrants, especially for Maria Elena Figuracion, Erlin Amay, Julieta Katuburan, Merlin Suliano, nga tagaan silag maayong panglawas sa Ginoo, hatagan silag wisdom, tagaan silag grasya nga ilang gikinahanglan, adlaw-adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Atong pangayoon, healing, recovery, and spiritual strength sa tanang mga masakiton, labi na naay COVID, pinaagis sa pangaliya sa atong mahal nga Birhen Maria. Among them, Brother Lamberto Tena, Father George, Justice Poy, Lyndon Ruiz, Luz ng Isang, Sara Montejo, Elena Bernasor, Leslie Suliban, Cole and Jingle Dake, Lara Damole, Dr. Pasita C., April Jereza, Flor Apape, Dalen Gloria, James Arsenio Ponce, Brenna Pelayo, Kenneth Macaraya, Gary Borelli, Wilma Yu, Nove, Kim, MM Wesley, Rosalia, Noel Tan, Joel, Ray Claveria, Ferdinand Canales, ug labi na ang COVID positive sa barangay Tisa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Karon sa hilom, atong ipadangat sa Ginoo atong mga personal nga mga pag-ampo. Kining tananamahan among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manglingkod. Sa gugma
Palihog manindog. Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako, ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo Ginoong Dios ang mga halad nga among gipahinuod kanimo ngining pangili ni San Ignacio ug itugot nga magsantos unta kanamo sa tinuoray ang labing balaan nga Eukaristiya din imong gitukod ang tuburan sa tanang kasantos kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, ug magkagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan, diya sa pangili sa piyesta ni San Ignacio de Loyola, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinagi siyang panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinagi siyang pagwali o gipanalipdan pinagi siyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahuman, puno ang langit o yuta sa Himaya, Hosana sa kaitaasan. Daigon ang dagaan, isangalan sa Ginoo, Hosana sa kaitaasan. Palihog manluhod. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo ginialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kawalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, siya mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang nagsunod kanato mga pamilya nga nagsunod kanato sa online mass sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, ilabi na sila si Tita Alvarez, Teresito Yap, Pat Belsinia, Felipe Tan, Constancio Pepito, Amelia Cornejo, Dennis Delgado, Vicenta and Mary C., Sotera Migalien, Epifania Bas, Plaridel Seno, Lili Menyoso, Matilde Adolfo, Christine Micabalo, Merita Gahob, Naomi Iscario, Nesitos Beltran, Juana Valencia, Jaime Nagaran, Julieta Belleza Cabero, Teresita Maricio Rogelio Humawas. Nga imong gitawag nganha kanimo gikan niining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw ta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, ilabi na ang mga kalag nga among gihalad o gihandom ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-as silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Juan Bosco, Saint Bernadette Soberu, Saint Ignatius de Loyola ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ana kanimo magkagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mga igsuon, isip sa kabanay, magampo kita sa atong langitnong Amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit.
ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa amo mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunualuwasa kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, karon tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo nga among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanim. Ipakita ta ang atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog madluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus, ang atong Ginoo, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa atong mga sala. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, Ginoo. dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo mag-amping unta kanato sa tanang dautan. Amen. Amen. Karon natong himuon, act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present
the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita, Palihog manindog. ang gasa sa pagdaig Ginoo, nga mapasalmato na mong gihalad tungod kang San Ignacio. Magdala unta ka namo nganha sa walay huno nga pagdaig sa imong kaharianon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers.
O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Before we end, thank you very much for supporting and following us always. Continue to do so if you have been blessed by our online masses. This coming Sunday, dili pa ta mag-open sa atong simbahan. Padayon paghihapon ang atong online masses. Our concern is for your safety. And before we end, I'd like to greet those celebrating their birthdays. Una sa tanan, akong mami, Maria Elena, happy birthday. For Erlin Amay, Julieta Katuburan, and Merlin Soliano, happy birthday and may God bless your day. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. O Señor Santo Niño, kalipay ka sa nagsuko. Pahanti ka ning dughan ko, gugmaang gidalit mo. Kay ikaw man ang dalan, ang tuuran ug ang kaluwasan sa akong kalag. O Señor Santo Niño, ikaw akong gimahal. Isalig ko kanimo ang tanan kung suliran. O Señor Santo Niño, sa kanunay kapasidunggan ng imong pagtuot, magharit ning dughan. Dinhi sa sugbo, gitahod kag gisimba, nagpabig sa katawhan. Hari ka sa gugma. O Señor Santo Niño, kalipay ka sa nagsuko.